Pipila ka adlaw human opisyal nga natapos ang mga sesyon sa Tara Basa Tutoring Program ni atong Hulyo 26. Sunod nga gipahigayon ang cash forward payout sa 682 ka mga tutors ug youth development workers ingon man sa 3,912 ka mga ginikanan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Una na ang gisugdan ang mga sesyon sa Tara Basa ni atong Hulyo 1 hangtod sa Hulyo 26 ning tuiga, diin ang mga benepisyaryong mga tutors ni pahigayon og 20 ka adlaw nga mga reading tutorial sessions sa mga estudyante sa elementarya nga naglisod pagbasa. Samtang ang mga youth development workers kun YDWs ni pahigayon usab sa nanay-tatay teacher sessions ngadto sa mga ginikanan sa maong mga bata. Kini aron matudluan ang maong mga ginikanan sa mga insaktong paggiya sa ilang mga anak ug kung unsaon nga ilahang mapadayon ang pagtudlo sa ilang mga anak ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Niadtong Agosto 1 gipahigayon ang pagpanghatag sa cash for work sa mga tutors ug YDWs nga nagikan sa Cebu Normal University diin sa kinatibuk-an nakadawat sila og 9,360 pesos alang sa 20 ka mga sesyon nga ilahang gipahigayon. Ang mga ginikanan usab nga mitambong sa 20 ka adlaw nga nanay-tatay teacher sessions nakadawat usab og 4,700 pesos. Tinguha sa Tara Basa Tutoring Program nga mapahimusgan ang paglakip sa mga estudyante sa kolehiyo sa mga kalihukan nga makatabang sa komunidad samtang maghatag sa ilaha og tabang pinansyal aron nga makalampos sa ilahang pagtungha. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official website at social media pages sa DSWD Field Office 7. Kini si Maria Jessa Serenio alang sa DSWD Central Visayas Update. DSWD